Kapin 7,000 kilos sa mga non-biodegradable wastes kundili malata nga mga basura ang nakolekta sa 1,500 ka mga partisipante sa mga coastal areas ug kasapaan sa Soc-Sargent Region atol sa gipahigayong region-wide simultaneous cleanup drive nga giorganisa sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 kagahapon Mayo 18. Base sa report sa DNR 12 field offices, 1,387 kilos sa basura ang nakolekta sa Cotabato Province, 1,550 kilos sa Sultan Kudarat, 1,410 kilos sa South Cotabato, samtang 3,345.5 kilos sa Sarangani Province. Ang nakolektang basura gilangkuban sa plastic bags, plastic cups, plastic bottles, bottle caps, diapers, expanded polystyrene foams, mga sanina, ligid sa mga sakyanan, mga bag, wrapping materials, cigarette butts, face masks, ug uban pang residual waste nga dakong hulga sa kinaiyahan. Matud ni Attorney Felix Alizer, ang Regional Executive Director sa DNR 12, gihimo ang cleanup drive aron ipakita sa mga tao ang proper waste management aron masalbar ang kadagatan ug ubang water bodies. Misalmot sa aktibidad ang mga LGUs, Philippine Army, PNP, Philippine Coast Guard, BGMP, BFP, Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau, Environment and Natural Resources Academy Tenacious Class, mga magtutudlo, mga estudyante, youth sector, mga residente o ubang stakeholders. Ang aktibidad subay sa pag-obserba sa Month of the Ocean. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.